Bisan kung may direktang epekto si Bagyong Egay, apan pabiling nakamonitor sab ang DRRM personnel sa Mandawi City. Ang report ni Nico Sereno. May pagkakusog ang uro sa hangin karong buntag sa dakong bahin sa syudad sa Mandawi. Paghulagway sa DRRM officer, mas kusog kini itandi sa kasarangan nga pag-uros sa hangin. Usa kini sa gibantayan sa ilang opisina karong panahona nga posibleng indirect effect ni Bagyong Egay. Subsob ang pag-monitor nila sa kabarangayan aron masiguro ang kaluwasan sa mga tao. Hangtod karon mo dapat magibot tayo southwest monsoon. So nagyan po tayo sinating nga mga awan-awan. Although kaning hangin ron is parang throw ni siya sa ni Typhoon Egay, pero mas ginawa na to ang southwest monsoon ng awan-awan. Samtang tungod sa kusog nga hangin, natumpag kining koral nga gitukod sa may G. Uwano Street, Barangay Alang-Alang. Ginama sa scene ang maong paril nga natumba padung sa sidewalk. Wala hinoy na unsa sa maong hitabo. Samtang bag-uhay lang naabot ang dugang mga ekipo nga magamit sa mga rescue personnel. Gipalit kini sa city government. Naglakip sa mga life vests ug mga floaters nga magamit ug galing dunay water search and rescue. Ato sa gi-inspect kada usa. O gi-inspect nato usa kung naabay factory defect or ang permissions kay pato iuli dayon sa supplier. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.